Umana ka ninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto, uniha mialirong kaniyang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang niila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ilang gingharian sa langit. Bulahan kamukon bugal-bugalan ug daug-daugon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay hinglandong, no? Salamat sa Ginoo kay gitagaan tag higayunan nga makatanda na usab og makaduaw sa atong mga minahal sa kinabuhi, mga ginikanan, mga uyong ug uyang, mga katigwangan nato og labaw sa tanan, mga katagilungsod nato nga kaniadto dinhi apan karon tuan na sa laing destino sa kinabuhi. Mga parokyano, mga igsoon, mga nanguli, mga lumulupyo sa kasikbit nga mga lungsod ug dapit nga kaliwat balilinhon. Kaniniyong tanan, good morning. Ug atong hatagan ang atong mga igsuon nga nangamatay nga tuwa na karon sa laing kinabuhi usa ka masipang pakpak samtang ato sila nga gihandong. Karon sa karaang panahon, karong adlaw gitawag maron og Todos los Santos, no? All Saints. So todos tanan, no? Todos los Santos, all Saints. Ang atong gihandom karon dili lang ang mga santos nga sikat og ilado nato kay mo atong gidebosyonan. San Roque, ilado man na. San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, Santa Teresa ug uban pa. Kailatan nila tungod kay sila man ang ato nga gidebosyonan, patron sa kapilya or patron sa atong lungsod. But appeal niining atong celebration karon gipasidunggan sa simbahan ang tanan nga mga magtutuo nga nahilangit na. Mga tanan na uban nga nung gisumpay man na Father ng celebration sa tanang mga santos o sa tanang mga kalag kay ugma mga kalag man sa purgatorio kay ngano hintuo kita nga ang ato mga katigwangan nga nangamatay na hinluan na sa buling sa sala tuan na podron sa gingharian sa langit. Pero wa ta kailan nila. Mamahimo nga sila kato mga tao, mga kauban nato sa pamilya kaniadto. Kato mga ugangan nga nato sa una nga usahay sa putong ta kay sige pangadjog luto. At ang giitsahan og ubing panos. Kay giango-ango na sige pangadjo og bahaw na langit na tingali karon. Tingali katong atong gipatanom o gipasagibo sa atong humayan kaniadto nga ato nga gisugo unsa gipa-overtime nakalimtan po natong hatag og pagkapin sa ilang sweldo na langit na tingali to karon ato silang gihandom. Ato mga lulo og lula nga kani ato mo igaligo nato
mo'y gaduja nato, mo'y nanghingoto nato, mo'y nangirok sa atong mga kujamad o lusa nga tino, samtang kaligid kini sa atong alimpo. Tuan na karon sila sa gingharian sa langit. Ato mga presidente dadyong kaniadto nga mo'y gahago aron mapahiluna ning atong sementeryo. Ang ato mga maestro maestra kaniadto nga mamakong nato dita katubag, manglabay natong eraser nga magkapulbos-pulbos na atong mga naong ug manglusi sa atong mga bugang ug dita kamao sa arithmetic. Nalangit na tingali sila karon. Apil sila sa atong gipasidunggan. Todos los santos. Unaog niya ta dinhi sa sementeryo, no? Atong sementeryo sa Sambag Piskay ng Tan-awon. Kay ngano gitangtang na nato ang mga atop. Sa unang tuig nato dinhi, gubot ning sementeryo hapit kadi kakasuod sa mga pantiyon ngano tagsa tag-atop. Mga salamat sa Bagyong Udet kay lupad tanang atop patas tanan. Kay wa pa to bagduha lisod mapababungkag sa mga atop. Kay ijahay matagpaligon sa mga atop mo to sa una guot kadyo ato sementeryo. Tawa karon no. Mahimo nang ani ta pujo. Ani mo jud ta pujo pod kadugayan. Pero makaginhawa na talabi nag-ari mo dinhi sa ibabaw na maklaro na ang ambience, ang beauty sa atong sementeryo. Ayaw na nininiog apti. Kaya atop sa atong mga nangamatay, kana mang ilang pantiyon. Naog mga tabili. Pero sa sementeryo, ang atong palamion, ang ilang pantiyon. Ayaw nag-apti. Okay naman ang groto. No, aron makakita kita sa view, sa dapit nga diin, ato pong padungan sa panahon nga gitakda sa Ginoo. Duha ka butang ang gipahinumdum kanato sa solemnidad sa Todos los Santos. Primero mga igsuon gipahinumduman kita unsa may atong ikabilin sa kalibutan ug mamugikan na tagikan dinhi. Ang mga santos nahimo silang santos, gipahiluna sila sa Ginoo sa langit tungod kay diha sila gibilin nga maayo. Diha sila gibilin. Unsa may gibilin nga maayo sa mga santos, dili ning rilo nga sinaw, parehas ning rilo sa pare. Dili nang inyong mga ariyos nga sinubong. Dili nang atong mga titulo o juta. Di nang atong mga kabtangan. Ang gibilin sa mga santos sa ilang kinabuhi, sa buhi pa sila, ang ilang mga maayo nga panig-ingnan, maayo nga kinabuhi. Muna'y pinakadakong kabilin sa mga santos. Ang ilang maayo nga ehemplo nga maoy makadasig ug maoy nahimong sumbanan. Kasabot mabog sumbanan. Example, panigingnan sa ubang mga tao nga nahimo sila nga tuburan sa kadasig ug tuburan sa inspirasyon. Mao man gikabilin sa mga santos nato. Kay ang ato nga gikabilin sa kalibutan, mga igsuon, dihapod bagasugod ang unsay madana to sa langit. Kay gabilin tag maayo, madapon ang maayo nato nga binuhatan, inig atubang nato sa Ginoo. Mga gabilin tag maayo, tagaan po tag maayo, kanang gitawo og kinabuhing langit nun. Mauna ang panigingnan sa mga santos. Kay numdum bitaw ko sa ka-istorya day usa ka kag nga gisugba ni San Pedro sa impierno kay pagtan-aw sa libro sa kinabuhi jamudjud si jay maadjong buhat kanaama kuno tay book of life kada usa matud pa sa mga tiguang sa una, di ba? Namon pa na sa Biblia kanang libro sa kinabuhi. So pagkamatay atong maong tao taga Bohol tingali to giuting ka isang libro sa kinabuhi jamo mo jud sa binuhatan nga maadjo di ingon San Pedro sugba na sa impierno. Sa dito na sa impierno, kay init, ug kaadyo ng kaadyo, sige magsinggit-singgit, banha, aliwaros o ni alibango kaadyo. Motong di katug si San Pedro, minanok, isang kinatugan, kay banha lagi itong kag, gisugba sa impierno, kay naalagi ko na siya maadyong buhat, kinahanglang ko na siyang ibalhin sa langit. Di pagkabuntag, gisugo na po ni San Pedro, tong anghel, reviewhar ko itong isang libro sa kinabuhi, o
Naa ganito sa gamay nga maadjong buhat, ato na ibalhin sa langit kay panha kaadyo, aliwaros. Sus kapuliki ito gitabangan ito sa mga anghel ag libro sa kinabuhi ug utingkay. Kay nga may San Pedro nga bisag usara kag gamay buhat nga maayo, ato sa ning ibalhin sa langit. Sus sa kadugayan nilang utingkay, diha man sila nakitaan nga maayo. Kaya po mag-unsay buhat nga maayo atong kag nga gisugba ni San Pedro sa impyerno pag-review sa isang binuhatan. Nakahatag na isang mga sibujas dahonan sa isang ugangan nga di ni siya ikasinabot. Maura dito yung maadjong buhat ni siya nakahatag sa isang sibuyas. Di ingon si San Pedro, unaan day maadjong buhat, ibalhin na sa langit. Ingon po ag katong anghel, usa man, nga law man ni impyerno kay bungaw man habog matong langit. Iyon San Pedro, itsahig pisi. Itsahig pisi, hindi pa lataya sa pisi. Yung matay di ka daog ng pisi. Taas ka, ajo. Sama na ko na isang maadjong buhat. Yung maura to ni San Pedro, kini sa mga sibujas, dahona na hatag sa isang ugangan, di kasinabot. Yung po San Pedro, mao maday na isang nabuhat, ala ipasumpay-sumpay ng dahon sa sibujas. O dyan mo ipasakin, irijadong aning langit. Sa may leksyon sa istorya, o unsay atong gibuhat sa kalibutan, makaapikto na sa laing destino sa atong kinabuhi. So hinaot nga kita din karon aning kamot manjuta makatuman sa atong mga gimbuhaton, luyo sa atong mga kahuyangan. Paningkamot nga di lang sibujas imong mahatag. Paningkamot nga makapahuman tag eskwela sa mga pagumangkon nato nga skala. Paningkamot nga makahatag tag bitadain sa mga ugangan natong gikabahong, no? Mao man ni mga butang nga makapalangit nato. Paningkamot nga makahatag ta og mineral water sa ato mga igsoong gipang-uhaw. Paningkamot nga makapuy-puy kasakit sa ubang mga tao. Mao ni makahatod nato sa kinabuhi. Unsay atong mabilin dinhi sa kalibutan, mao po na ang atong mada dito sa langit. Maunay giingon sa Ebanghelyo karon, bulahan mo. Ang kabulahanan nga giingon sa Ginoo karon dili nang swerte nga kalibutanon. Ang swerte nga giingon sa Ginoo sa Ebanghelyo karon kanang di ta mawagi kan sa tarong nga daan sa kinabuhi nga makasagubang kita sa mga kalisdanan niining kinabuhia. Ug mauni kining atong gipangtanda karon. Karon sa kinabuhi bugatan ta kay daghan tag utang, daghan tag loan, daghan tag anak nga badlungon. Daghan tag mga igsuon nga di kasinabot. Daghan ta og mga giatiman nga mga obligasyon. Kini mga tawhana karon jamuna ni obligasyon. Muna yun og ning tuo kita nga nakakita na sila sa naong sa Ginoo. Mo bitaw di maadyo ni mangandoy tag mamatay. Yung mag-away bitaw mo sunjuban ng asawa, adyo pa'y mamatay ko. Adyo na pangandoya kay siguro man na. Adyo pa'y madato ko. Kaya mo po, adyo po mo panungog, haraw, kamatay, di na kinanglang tunguhon ng tao. Kaya mamatay man dyan na. Adyo pa'y mong inog, haraw kagwapo. Kaya mong banang apikig naong inag, haraw kagwapo. Magwapo, pauntag, adyo yung nagmamatay, pauntag ka kay, mamatay man dyan na. Maoy panganduya to mga butang nga dili o lisod kabuton. Kung manungo ta ka na, ng anak na to nga tapuan mo eskwela, inagharaw ka bright. Adyaw inagharaw ka, madasmagan punta ka gabal-habal atong unahan. Panungo o maayo, aron ang imo nga magipamulong maghatod nato sa kaayuhan o kabulahanan. Hinaot nga pagampo sa mga kag nga tua na karon sa laing kinabuhi, mutabang po sila nato nga padayon pa nga nangalisgar na ining kinabuhi, padayon pa nga makalahutay in taon kita sa mga kalisod ining kinabuhia aron matipo kita nila sa panahon nga gitakda sa Dios alang kanatong tanan. Amen. Manindo palihog.